Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Matso Guapito. Tasting lang ba ni mga, oy, lalag yun. Sige, balik. Gidawat na nako lala nga, bati kog naong. Agapito. Aniya, unsa may resulta sa imong pagsupak nako, ha? Unsa, Agapito? Gigi na yun, gamay gaba. Jijis imong kagaral? Ngano di ay? Gitulis og tulo ka lalaki nga nagsakay og motor. Unsa? Parehas dita, Agapito. Gitulis pud ka, obre. Haskang di malasa din ninyong duhasa. Di malas yun ang ng basilya. Ay, may pag nangaligo na lang mo sa dagat, lingaw pa mo. Awa na hinoon ron, oh. Ay, kaguol bayaan ang nakuhaan mo kwarta, oy, obre, Agapito. Pagkaanugon baya sa kwarta nga nakuha sa mga tulisan sa? Pilay nakuha sa mga tulisan ni mo, Agapito. Tinsi manawaan, pila ko na, tubagan na nas obre. Tubag naman noong kangisi diha. Kuan, bawa ko lala dolor mo. Ayaw lang ka uwaw, good. Pila lagi, Agapito. Gamay ra. Pilang gamaya? 100 pesos sagot. Unsa? Pag-sure ba? Lagi lang na. 100 pesos ra kay ang suod sa akong siling bag nako kay ang kwarta nga tinki di amas akong bulsa sa Katsunes. Ara, ano, diara. Oh, nariribog noon ko da. Ay, 100 pesos sa desod sa imong sling bag. Butang ikadolor. Suko turong mga tulisan nga 100 pesos resos nakuha nilang bag. Naratingali sila si Agapito. Basta mo. Oh, Gabriela, Ay, naabot po ka ninindapita? bisan nasa mong kumangitag kwarta bus amo. Timing nga oy, naakat yun eh. Kumusta naman si Kuya Gabriel nimo? Ayon naman siya. Ah, okay. Uni asam siya nagpwesto karon? Narasa mo, kay ang usa naman sad namo kamangod ang gilantan. Unsa? Basta mo, ako'y pantay sa mong sakyanan na. Aron, makapalit Okay. Nakasabot ko. Kasabot ko nimo kung unsa imong paliton. Kadit ha? Niyo. Dawatan ni. Ay, ayaw sa pagkatag basta mo. Unya na lang inigbalik ni mo din eh. Managsuon gid mong duha ni Gabriela. Mama na nga mong style bus amo. Hmm. Unya rami mo dawat og suhol sa pagbantay na mo sa nagparking kanang mabalit na gi parkingan ng tag-iya sakyanan. Mindset ba bus amo? Nala, sige. Dinilang ka, ha? Kay mulahos ko sa bahay na Agapito og ng dolor. Kaila ko na nila bus amo. Wa pa man sila nauli. Tuwa pa sila sa alkoy. Mao ba? Nakuwangan ko sa kong pag-swimming da. Pag human na ito paniod to, uli na ta. Abi ba na kung humas panihapon pa ta mamauli? Ay, naon siya magkamali. May sulti ka anak nga wa matay gasto ining lakawa. Igo ramang kumisultis tinuod madi. Unsa may naaana? Ay, pasensya na ha ng Basilya. Sa sunod na lang po nang. Baligo tagbalik, obre. O nang, kauban na nato ang mga trabahante sa Matso Guapitos kan anana. Aw, kana. Kada mo'y nindot. Dagway bayak ni mo madibasilya. Tipis man ka.
Santa Donald? Mura ba doon na disgrasya? Naay ambulansya. Oh, Naa siya mga pulis. Oh, gisin niya Santa Donald nga pabantihon ta oh. Hala! Tulo ka laki nga doon sa motor nga natumba. Nagkadugo sila. Luya. Uy! Kanang tulo! Unay nagtulis na ako! Si Donald, ilugar palihog ang ban. Nga naman Agapito? Basta, ilugar lang. Si Donald, sige na! ano ba Agapito? Basta! Agapito, ayaw na lang pangitag. Oh. Hala. Nang dolor, tuwapingon saan ang disgrasya nga motor si Agapito. Butang ikadolor. Gidool na yung mga traffic enforcer nga nag-imbestiga ng duha ka lalaki nga na-disgrasya. Manaog ko! Manaos ako nang... Ngita magsamok ni sa Agapito. Naudsa na magyuning apo ha. Nagkamaldito naman. Sir! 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 Ay pagsabog sir, kay busy pa may pag-investigar dali. Sir! Mangutana lang ko, sir! Tubag ako, sir! Agapito! Agapito. Balik sa van. Balik. Sige na. Nanaog ba ka? Ayaw na gud pangitag samok. Dali. Ayaw sa lalo, ayaw sa... Dali. Sir! Mangutana lang ko, sir! Agapito, unsa ba? Patuon na mo ba? Balik tas fan ka. Wow, biyani, oy! Naog lang hinoon ko sila. Naog mo sila lalo duran eh. Naog lang hinoon! Agapito sa ba? Mapatuo ka na mo ni Obreo dali. Ay. Anong may sunod man ko? Anong may sunod man ko muna ako? Gud, sunod pa gud mo! Ang dili may gusto nga mangita ka gubot. Wa ko mangitag gubot. Oy! Igo lang kong mangutana kung asa makagamit og CR rin napita. Unsa? Kay? Mauwa ko musulti ninyo nga. Dili na ba kagawaso na? Ang unsa? Ipaklaro pag yun na. Naglain akong tiyan o gusto kong mag-CR. Wa gabae. Magilis ko. Mamasin ko nga nana sila si Agapito silang bahay. O baka sa kananan nga iyang trabahuan. Kinang lumahatag ko na ang gikopyahan nga USB sa masakir nga nahitabo sa kong pamilya. Aron kung unsay mahitabo na ako, mapakita kini ni Agapito ang gadtos tinugyanan sa balaod. Buntag na. Mubangon ako. Sinang Basilya na tuog pa man. Nang Basilya. Pagmata na nang kay palihogon ti ka nga ikaw ang mangumpra sa mga utanon sa merkado. Kay mga blinata karon sa kananan. Uy, hala. Uy, ni kanta namang mga manok. Mubangon ako. Sorry kaayo nang ha, nga gipukaw ti ka. Sorry pod, Obre, ha? Nakatog man kog maayo, oy. Nalimot bang ko nga ako'y mangumpra karon sa mga utanon. Okay ra nang uy. Kinahanglan nga makaluto tag sayo karon nang. Kay daghan na ba kuno ang customers nga nagsigig balik-balik sa kananan. Ikaw sa karon ang mangumpra sa utanon, kay kaming duha si Agapito may mga blis sa tindahan og magluto sa ubang putahe. Ay, way blima na, Obre. Korta, Daibe. At ano ko lala, Dolor? Anas obris gawas. Sige apo, pag-amping mo ha. Sure, lala. Kau mo, tugtaba ako sa kong lala. Siya? Say, Tabako gan. Dili mo ko manabako. oh, kalma lang, lala. Joke only. Bye-bye, lala. Agapito, doon na customers. Okay ra. Nakaluto na kong tulog ka putahe. Ha, nay humab, humba, ha, sinigang baboy ug utan bisdak. Okay, Agapito. Sir Ray. Oh, Mayong uto ni mo, sir. Mukaon ka?
Na si Agapito. Doon ako yung importante nga tuyo niya. Ihatag ko kining USB kang Agapito, obre. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!